What's up mga kabaro, no? Sa pagkaroon mga kabaro, no? Na ako dito sa kanto sa mukha kay magpawasing ko sa kong body mga kabaro, no? Ako ning usingan kay taod-taod pud mi wa nagkuyaw gani, no? Nya Loy. Uy, musta Loy? Okay ra kayo. Okay ra kayo, good. Disa ko Loy. Pwede shampoo mga kabaro, no? Ay para sa tuwang body, no? Pwede shampoo mga kabaro. Dito ka lumon mga kabaro, no? Dito ko sa kong lumon yung palit. Lumon! Palit ako head and shoulder mo, pawasin ko sa motor mo. Na wasingan ko ngini kay body ko. Mon aon 5 mayo na daan. Ha? Unan mon? Sa motor? 5-5 ko na daan mon. Subscribe ka na kanak YouTube mon. Ha? Aki somda balikan kita kay way dala ko nga cellphone. Salamat po. Slow mo nung ini oh. Oo. Taga ka na to mga kalungunan. Mon, salamat ay mon. Wasing ko motor mon. Ay. Paano daw ako mon? Ikaw lang. Ganap lang. Na, ay. Ganap lang. Ano na kon? Uy. Ano ka to? Ay, ay. Oh. Uy. Ya, may gabi niya. Muna yung mga kabaro, no? Wasingana na mo dari mga kabaro, no? Huwag balo mga kabaro. Kung hayag ba kuha mga kabaro, no? Kita man. Mustang biyahe ah. Ha? Okay ra ya? Oops. Bala gamay basta kanunay. Ay. Op. Yeah. Yan mga kabaro, no? I-sit up na ko ng camera kung ayun no, hayag din sa kabaraw no, pero layo-layo sa gamay. Okay. Padulo to gamay mga kabaraw. Yaog. Ana. Wala na. Wait.
mga kwaro no. Kulang ato ang kwaro no. Kulang ato ang gani. Kulang ato ang silyo mga kwaro no kay tag 5 man ang kwaro na mga kwaro no. Karon silyo ta mga kwaro no. Oops. Sa mga kwaro. Silyo ta mga kwaro no. Ay, puta. Ablis. Ya, pandamay. Naka-insilyo 20 ya? Naka-insilyo 20? Ha? Sige, salamat ha. Mga baro, no? Pang-insilyo kita mga baro, no? Mata, maka-insilyo mga baro, no? Oh, hindi ka sikas. Kita mga baro. Uy! Ay. Oh. Di, mayong gabi pa 20-20, ay pa 20-20, pa 5-5 ko dito kanang karaan ti. Daghang salamat. Yung mga baro no. Nakakulit sa Rose Big Shop. Ang big shop para sa mga taga-aplaya. Oops. Uy. Salamat kayo ha. Uy, daga na kong tilyo mga baro. Oh. Padayon ta mga baro no. Uy. Padayon sa basing mga baro no. Kita mo humanay ni ko. Oh. Uy. Yung mga kabaro no. 9 minutos mga kabaro. Gusto na ko mga kabaro nga pinapugi pagkawasi mga kabaro no? Uy. Okay. Yung mga kabaro no. Uy, tubig ka, sabon niya. Luga na bro, atog 5 pesos. Ayun, nag-review mga kabaro, no? Ating karoon na nag-review na ito ang body. Ang next po diwa, nagpuyo gani mga kabaro, no? Ang body.
Head and shoulder mga kabaro, no? Yan siya mga kabaro, no? Head and shoulder niya, karoon mga kabaro. Tapos yan. Nakita niya ko ang motor mga kabaro, no? Kay ipaayom ko na ito ni ang iyang buwan. Dili ba ya? Gamit akong motor, motor sa mong gangan. Ako siyang masingan mga kabaro, kay pagtawad ko doon nakita mga kabaro, no? Tilawon ko na ako siya gwasing mga kabaro.
Nya kabaro no, dagan salamat sa paguban mga kabaro no. Nang mana jud ko gasing mga kabaro, nya nakaligo na akong body mga kabaro no. Uy. Ah. Oops. Oh. Okay. Yung mga kabaro, no, wala lang ko nag-helmet kay dool naman kaya nga mo sa pagkakaroon mga kabaro kumanag si body mga kabaro no? So, ato siyang wala ko nag-helmet mga kabaro no? Kaya naraman diya mga kabaro huwag sa pagkakaroon mga kabaro. Oops. Uy. Mobile ta mga kabaro no? Motobel ta sa ato ang body. Tingala ko mga kabaro, ano? Uy. Oh. Oh. Ayun mga kabaro, no? Oh. Boss Tata! Boss, vlog na ka boss! Nagbaro no? Uy. Patubil ko dol. Pasinta. Oh, premium. Sekarang nagbaro. Uy. Sekarang nagbaro no? Oh. Ay, magbaro. Bagong washing. Bagong washing magbaro. Busta. Ha? Grabe full tank yo. Kaya ko nagkakaroon. Bubuha sa mong service ko say. Ha? Ba po kayo mong service ba? Ha? Bapo, wala yung kabutangan dyan, no? Ha? Asan yung ginabutang ni? Tayong B. Ay, kayo. Alin sa unahan? Bayad lang ka dito. Kaprasin na. Kaprasin. Panaluha kayo. Kaprasin na rin yung mga mo guys. Uy. Boss! Boss! Salamat kayo ba? Oo, naman. Oops! Sira. Pag mga nakakbaro, no? Mula ka na tawag nakakbaro. Bro, salamat ah. Oops. Nakakbaro. Okay. Oops. Patay. Oy. Wow. Open din sila diya makakbaro, no? Sa mga karoon makakbaro, no? Papalay na ako makakbaro, no? Nagwasig lang ko sa motor niya. Nagtubil ko daan makakbaro, no? Kaya basig ugma sa buntag. Ugma sa buntag makakbaro, no? Dali-dali napunta. Kaya di napunta ka tubil. Muna akong gilikayan makakbaro, no? Kanang buntag sayo. Kaila ay di kayo makakbaro. Kung buntag sayo makakbaro niya. Magdali pa ka mo tubil niya makakbalo makakbaro, no? Maglinya pa ka dito pagkabot makakbaro. Uy. Uy. Ya makakbaro, no? Oh, taas lagi ba? Makakbaro ba? Taas kayo ba? Oops. Kinahanglan gid siya nga butangan, oh. Koy. Lalom na kay Koy. Kaya po survive yung mga kabaro. Ay tirada dia mga kabaro. Yung sa may lindot na tirada. Oh. Paano ako mga kabaro, no? Ako ang ipatahid na natin ang mga kabaro, no? Oops. May gabi itik, wow na ko te. Tianek. Oops. Ay mga kabaro, no? Ako tungkol balay mga kabaro. Yan, managwasing.
Presko na kayo. Presko na kayo sa motor mga kabaro. Oops. Opo. Salamat kita. Ano man eh? Tasa man eh? Kapilya na. Kamusta man eh? Ano sa basta pinakadugay sa bado. Sabado. Sige, sige. Pinundumi ko, tibi. Malimot di ako, te. Pinote, pinundumi ko, te, ha? Memory plus gas. Memory plus. Te, pinundumi ko ba? Ha? Mga siguro, Merkulis. Salamat, eh. Oops. Nya, mga baro, no? Human ako, o... Human ako washing sa motor, mga baro, no? Nya. Oops. Laka na natin yung mga baro. Iyo, no? Nya, mga baro, no? Dagan salamat sa pagkuyog karong gabi una, mga kabaro, no? Okay, gamit yung mga kamera, mga kabaro. Si GoPro kung gigamit, mga kabaro. Kay... Tawagan eh. Oy. Siya kung gigamit, mga kabaro. Kay... Kuan, mga kabaro, no? Kung siya mo gamiton... Hayag ba sa gabi ang GoPro, mga kabaro, no? Muna nabantayan ako sa GoPro. Yeah, mga kabaro, dagan salamat sa pagguyog, mga kabaro, no? O maginaot ko nga kabaro, misis. Oh, hey! Yeah, mga kabaro, no? Dagan salamat sa pagguyog sa kong pagbashing. Alright, see you next vlog, mga kabaro. Hello,